pagka mingawa ning adlaw ni mingaw kayong barangay Balok. Nilabay namang pista. Kung yapoy kalingawan. Tuo man ako ni kapitan na ni. Igsulti ko sa kapitan. Nara ba ka kang kapitan dire? Nara ba ka kasi lahang balay? Murag walay tao man ilang balay. Wala yun ay tao ba? Okay, ato daw na ka ng balay. Ayo! Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang di nais, di na kaya kanabis ko. Magandang dilag, 1, 2, 3, 4, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang di nais, di kaya Kap, may buntag diya Kap. Habuta ko. Kap, wala tay kalingawan Kap. Wala, kaya na COVID. Nya Kap, kay nilabay namang pista Kap. Bisa paglabay ang pista, wala kringawan. Nya sa lain laging barangay Kap. Kalingaw na lagi sila Kap. Din disco. Alang-alang, kay daog ba nilang kandidato? Nya Kap, dili kita mag hingaw-ligaw nga disco Kap. Ay, dili. Bali pod Kap. Mingaw kani ato ang barangay. Bahala mo diha. Kaya sorti ang pita mo, hindi na totoo. Matay Kap. Next sunod election na Kap, patagak na kita Kap. Adi, pahuway. Mengas ako pa ron di. Pahimos lang kita mo. Matay ning kinabuhi Kap. Wag kita klaro ani. Bahala na. Ako sa yung ikastorya, basta kay sa ako pang termino, kinalang musunod, kita mo na ako. Kay hindi po mumusunod, magagahit mo ulo. Nya Kap, mingaw kani atong barangay Kap. Ay, mingaw sa nang mingaw. Nature's the beauty of natures. Gives us great enjoyment. We love to watch a beautiful sunset or go hiking in the wilderness because nature gives us a glimpse of the greatness of God. Natay ning kapitana ni stricto pa. Isog pa siya gamay. Kaya klaro. Babaan ranta ka. No me digas que piensas en él, con lo mal que te fue.